Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pit Senyor. Pit Senyor. Ang sa may inyong gihikay karon. Mo lagi na. Pista goron sa atong Cebu. Pista ron sa Tibok Pilipinas. Usan sa dako kayong pista. Pero wagi naghikay. Pero nabitaw. Naipipilang na naghikay. No? Mamista lang o ta. Pero dili na mo importante ang hikay mga igsoon. Ang importante ang ato yung pag-ila nga ang kaluwasan nato nagsugod gyud sa kinabuhi sa Ginoo isip usa ka bata. So kanang mga bata mao ginay makaluwas nato. Kaning mga tiwasonon di na makaluwas. Makatiwas na. So atong panggaon ang mga bata. Iampo nato nga unta ang mga katawhan labi na ang mga babay ug lalaki ilagid untang higugmaon ang bata na tao nga bata hasta sa mga bata nga wapamataw. Ato sang iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan nga ang gugma ni Santo Niño mauntay maghari sa kasing-kasing ug sa mga hunahuna sa atong mga leader sa nasod labi na dinhi sa atong nasod ug ang atong mga benefactors and donors nga nahigugma nato sige palit aning atong slots aron matuman ang atong mga proyekto hatagan unta sila sa tinuod nga kalipay ug panalipod gikan ni Santo Niño. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sama sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti nga nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo, nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Han sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang, pinagi sa iyang gahom o balaang kusog. Nakabot niya ang kadaugan.
Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daiga ang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog og huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trumpeta ug mga budyong. Og singgit sa kalipay at tubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamhanang Amahan nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malangdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Hesus nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon og sa nakalakat na silag usa ka adlaw gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kanila. Sa ikatulo kaadlaw na nila nga pagpangita, hikaplagan siya nila didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako og ang imong amahan nabalak ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Hesus sa Nazaret uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Og mitubo si Hesus sa lawas og sa kinaadman og gikahimut-an siya sa Dios og sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kanus aman nakita ang kadaugan sa atong Dios sa dihang natawo ang bata. Matud pa sa unang pagbasa, kay mataw ang batang lalaki kaninyo nga mao ang kahayag sa kalibutan, maoy magwagtang sa kangitngit sa kalibutan. So kana daing bata mga igsoon, mao nay signal nga midaog ang Ginoo dinhis kalibutan. Sige, lingay mong tupad ing na midaog ang Ginoo sa inyong balay. Midaog. Ang nakaapan kay ang yawa purting paningkamot nga mapildi niya ang Ginoo. Ug unsa may gibuhat sa yawa, iyang sugdan ang bata pagpatay samtang naa pa sa huna-huna sa ginikanan or sa mga potential parents. Patyo ng daan sa huna-huna. Ana lang akong kaslonon, ako dayong pangutanon, pila kabuk anak inyong gusto. And then, duha pa der. Nako, gustos Ginoo, 12 kabuk inyong anak. Uy, ayaw pa der, uy, ayaw. Awana, gipatay na niya ang ikatulo, ngadtos ika-12, sa huna-huna pa lang.
Kamo, wa mo anang huna-huna. Na daghan kay ninyo dinhi biktima ana mga Herodes sa bag-ong panahon. Patyon ang bata. Kay nga naman hulga sa iyang gingharian dinhi siyuta. Kay lagi ang bata paglaom sa kalibutan, kaluwasan, kahayag. Nya kay ang yawa kangit-ngit man tudluan tas yawa patya ng bata. Nya kung maabot yung bata diristiyan sa inahan, unsa may gamiton pagpatay karong panahona? Unsa man? Abortion. Abortion. So kung di gyud mamatay sa huna-huna, aripatyon sa tiyan. Og pila may average abortion karon, matod pa sa Google, ako na ning gibalik-balik, average of 73 million children ang mamatay sa induced abortions in the world every year, or average of 200,000 every day, or average of 8,000 every hour. Sinang na ang paglaom sa kalibutan gipatay na siyawa, abortion. Tutukan man ko ninyo. Karon bitaw magtan-aw ko sa upabang ko kamisa dito Santo Niño. 2 years naman kong wa kamisa dito. Wa na ko ka-update kaayo, no? Anya ila kong gitagaag misa ugma alas 2 kunos hapon, Thanksgiving. Ako lang sa gidawat. Anya kaning tan-aw ko sa Facebook. Lahi naman karon sa una akong makitaan katong last na kong misa, kamot pa man kasagaran sa tao iisa kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Karon daghan naman kaayo nga image naman ni Santo Niño ang iisa kanamo maluoy kaunta kanamo nangilaba. Image dili na kaayo mga kamot. Unsa man na nindot na dili. Mga imahin bang Santo Niño ba mo ilang iana-ana? Nindot na dili. Purting nindota. Nga naman gipasabot nga ilang gi bandilyo nga ang bata gidi ay maoy atong pangilaba, mo nay atong pagampo, pag-worship sa amahan ang bata. Pero nganong daghan man kay karon ang gipamatay nga mga bata sa abortion? Hilong lagi mo. Ingkawa man na din sa Pilipinas pa der. Istoryahe. Ilinga imong tupad. Inapila na imong gipatay. Ina. Pila kabuk imong gipatay. Kapila mo kamo mga ginikanan. Kapila mo nga naghimo sa inyong marital act, kanang sexual act, nga nagsigig ingon, ayaw ba ha? Saman, safe ka? Safe ka? Ano? Ayos. Mapdos ko. Pag ingon ni mo, ana, patay na. Gipatay na ni mo. Di man di ka mo welcome. Di ba? Siguro aha. Kung ana. Ang kuyaw, ang pari may mun, siguro atirha, siguro Ay, simbak ko sa simbak ko yung taon. Ana ba? Porting patay. Bata. Nakaron, wag yun mapatay. Nakagawas yun. Natawag yun. Dinhi na sad patyon inikatao nas bata. Matod pas mga doctors, ang dako rong peligro kuno sa ako sang nabasahan lang sa diha social media, nabati og nakita, dako gyud kaayong problema kay ang mga bata kuno gikan sa 0 ngadto sa 7 years old, delicate kay na siya. Paunay pinaka crucial, physical, emotional, psychological, o unsa pa na dihang mga development sa bata.
Ang una yung kontra ros bata kuno tungod kay ang mga parents malabi ng inahan di na kaayo mag-breastfeeding. Kanang breastfeeding. Ang ilan ang itingal sa ilang anak kana ng mga bottled milk. No? Ano peligro? Nga naman, kaya ang imong anak dili na naturally developed. Kaya kana mang gatas sa inahan, mo man ay natural para sa bata. Imo nang tingalog gatas sa baka, gatas kanding, gatas kabaw, ug unsa pa na mga gatas nga gipang extract diha sa lain-laing mga sources, patay ginang bata nimo. Ang iyang psycho, emotional ug natural growth ma-imbalance. Tanawa ng baka ini katao, di ba? Ang iyang nati magsigig iniktin, hyper kaayo hasta kanding sigdagandagan. Awa na mga bata ninyo karon, hyper sad kaayo. Nga naman dili naman tao nga gatas ang isod. Ang gatas na mas kanding sigig iniktin, hyper kayo sikag bunlot. Ala iniktin sa bata, lugnot gyud ba? Tanawa na mga tao, natural gyud kay nga gatas sa tao. Awa, di ba magsigig katuog. Bisan kitag magwali ang tao matuog ra man na. Tuog. Tanawa ang bata ikaw magsuso sa inahan, tuog dayon. Ana, pero imong pasusuod ato sa sigaag matas bata sigdagan. Haron di mo dagan, gitagaan na sa glaing danger. Unsa naman sad? Cellphone. Mao nay pinakapeligro kay ngano man ang bata di ma-develop ang iyang creativity, ang iyang kanang agility o guban pa diha, nagsigi na laglingkod, sigig tutok, daot ang mata, daot ang utok, daot ang emosyon. Ang radiation pag yung kuno sa cellphone, matos pas pipila ka doktor, dili pa kasustenir ang immune system sa bata. Di siya kapiog sa radiation. Muna peligro sa makanser siya o madaot siya. Muna daghan ro mga bata pa kayo na nay mga cancer. Ay kunyog ilara. Daghan ang nangamatay mga bata sa cancer. Tungod anang cellphone. Patyon gyud siyawa. Patyon gyud. Nya daghang sa mga bata nga murag out of this world, magsigig tutok sa cellphone, lingaw kay sila, wa na sila kahibaw kinsa nang naas ilang palibot, hasta ilang ginikanan di na nila tagdon. Nadaot na sad ang iyang social development. Di na kay sa kabaong mo tagad-tagad sa iyang palibot. Mo nagdadon nimo ngadto sa public, unsa may mahitabo, mag-wild, tagaig cellphone, mohilom, pero di naman agad adto na siya dito. Ana. Suslooya. No? Tutok-tutok mamunako. Muna, kuhaan ng gatas sa mananap, ilisi gatas sa inahan. Kay dali ra sa kuno motuo ang bata, inikadungog sa tingog sa inahan basta nag-breastfeed. Unang dunay joke-joke dias TikTok nga pagtawag sa inahan, ang papa man mo aptik ay kunong nitubag. Ang bata wa man mo tubag. Tambok nga doon. Breastfeed. Iking ko no da yung papa, itawag sa mama. Ang bata, kasi lang duwa cellphone, wag yun maigking. Mao ko na resulta sa breastfeeding or lack of breastfeeding. Ano? So, unsa naman sa isunod? Diri na sa tapat yon sa atong environment. Unsa may mga knowledge, wisdom nga gihatag sa kalibutan karon aron maoy pangandoyon sa tao. Unsa man? Una gyud kwarta, sunod gahom, sunod honor. Kaning tulo mao gini ang gipangandoy. Kwarta, millions, billions. Ana, mao na gipangandoy karon. Mao beta tong giingon to dito sa may LA kuno nga, this is a godless town.
kay nada sila yung mga millions and billions sa ilang kamot. Mga bilyonaryo na sila. So we need no God. Godless town. Na ron. Lingay mong tupad. Yung na kay millions. Na kay millions. Kay giguba gyud sa yawa. Sige, unsa may atong buhaton para mahimotang madaogon batok sa yawa. Sugdi pagbuntog ang yawa diri sa hunahuna. Batuni ang hunahuna sa usa ka bata. Matud pa ni Jesus, unless you become like little children, you cannot enter the kingdom of God. Ug unsa may hunahuna sa bata, purity. Pailha ang bata kanang inyong mga anak, gagmay dagko, tudloi, our real Father is God the Father. And our true place is the church, the temple. Maunay tinuod nga lugar nga atong adtoon. Dili ang mga malls, dili ang mga beaches, dili ang mga man-made wonders in the world, kung dili ang simbahan. Muna si Kristo, 12 anyos pa lang, gusto na siyang adto magpuyo sa balay siyang amahan. Gipangita siya sa mahal nga birhen, porting pangita, didto siya nakit-i sa simbahan, og niingon pagani siya, nganong nangita pa man mo nako, nga anhira man gyud kos balay sa akong amahan. Kinsa may gatudlo niya ni ana, samtang nagtubo si Jesus, gitudloan ni Jose og ni Maria, way kwarta nga gitudlo. Mo nang niingon sad si Jesus, bulahan kamong mga kabos, kay ang iyang papag mama kabos apan balaan og bulahan sa tanang mga babay. Ana, pagsigtudlo anang paningkamot anang kwarta. Ug naa may kwarta, ipanghatag sana. Matud pa ni Jesus, ipanghatag ang tanan ngadtos nanginahanglan, ngadtos mga kabos. Ana na siya, maunay kaluwasan, maunay kalambuan sa kalibutan, ngagi magnify ni Santo Niño. Sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri, gipili na ta sa Ginoo aron maiya ug mabalaan pinaagi ni Kristo. Unsaon pagkabalaan? Hala, balik sa imong pagkabata. Pagkabata. Isalikway ang tanang pamaagi siyawa. So sugdan sa hunahuna, welcome children. Ay jud pag-ingon, dinhira ni kutob, dinhira ni kutob, palaygit nako, dinhira ni kutob, magpils nako, dinhira ni kutob, unsa pa na diyang inyong gibuhat. Ana ha? Sige, kadtong mo welcome og bata, manindog ta. Ang di mo welcome, panguli na mo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios nagpakatao aron kita maluwas. Ato karong ipadangat ang atong mga pangamuyo uban sa pagtuo ug moingon kita, O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. Nga ang simbahan mahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo.
O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa ubang kanasuran, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi nining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga kabatanunan, malipay nga mga lagad kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pagmagrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay makadayon na sa tunhayng himaya ug kalipay uban kang Kristo dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Langit no namong amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Senyor Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kaliw. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa sadya ang among mga kasing-kasing sa pagpadayag sa imong tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa among pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula lang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nilakangay kalawat kanimo, apan pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman Diyos nung kadaugan, divine victory niya ato ning makabot kung sa atong hunahuna buntugo na nato ang yawa pinaagi sa pag-welcome og bata hangtod na gyud sa pagpadako sa bata. Karon atong tawgon ang atong mga kabataan para sa special blessing. Narimo mga children, 10 years old paubos, come forward for your blessing. Niya atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, atong PIMAG, Dias Gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, ang atong sacristans, atong mga IT, atong lectors, salmista, ang atong parish personnel, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Richie, Brian, Kaindoy, and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Ya kamot children, ana inyong kamot ha. Sige. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahinangpon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, labi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo napasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampong kaming mga kasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran, mga children. Pagbinuotan kanunay. Ato sang pasalamatan ang atong mga slatters, ang atong mga benefactors and donors nga sigig pamalit natog mga slots. Ang atong is BF DAG para sa atong kumbento, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nahalina na ta og 48,874 ka slots, naapay 11,126 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot.
Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 386 na ang atong nadawat. Ang Santo Niño's Healing Gifts para ni sa atong kapistahan ni Senyor Santo Niño kaning SNHG. Ang atong halin iabot nag 21,861 na apay 18,139 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 315 na ka 16 slot 25 slot challenge ang atong nadawat. Kutobra ni sa February 1 ang atong pagbaligya aning SNHG. So atong pakpakan ang tanang namalit natong slots. Salamat kayo. Niya natay program para sa atong kaning pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Magsugod ang atong nobinaryo karong January 23, karong Huwebes. Niya magpista ta sa February 1. First Saturday of February. Niya doon natay motorcade inig January 23. Niya lain na sang Grand Motorcade inig February inig January 31. Niya in between mo bisita tag mga kapilya nga mag-average og 5 to 6 chapels every night. Adto ta dito magsinulog, adto sa ta dito magampo og mag-agape. Ato sad nga i-report ninyo karon ang atong financial status sa atong parokya for the month of December 31, 2024. Ang atong beginning balance 4,151,209 pesos and 89 centavos. Total cash receipts 9,977,649 pesos and 78 centavos. Ang atong total expenses 11,729,985 pesos and 7 centavos. Ending balance as of December 31, 2024 is 2,398,874 pesos and 60 centavos. Atong pakpakan ang tanang mga parishioners online o territorial kitay naghatag aning atong mga nadawat nga mga kwarta. Salamat kaayo. Nya ayaw sad mo kalimot sa pagpadayon og sunod sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ana ni 216 ka thousand ka mga subscribers. O niya kuan lang yun, no? Like, view, o niya share, subscribe kada adlaw. Mao na siya ay atong tabang sa parokya, tabang sa atong kaugalingon. Makatuon tag padayon sa atong mga homilis dinhi nga gi-upload nato sa atong channel. Niya makahatag sa tag-income sa atong parokya, at the same time likay sa ta ani mga scammers. Anhin nato dinhi ipakita sa atong online mass ang atong mga official information. Inikanta sa offertory song o sa final song, tanawan ninyo ng atong official information aron dili mo masaag og padalag kwarta ngadto sa mga scammers. Ang ato sang Facebook page official gyud mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ay mo gamit anang uban mga Father Siano or Siano o uban pa diha kay posible na nga padong yun mo scammer sana. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit, Viva Pit Señor katulo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Santo Niño, Mahal nga Birhen o ni San Vicente Ferrer.